Hi, si Manang Helen eh. Og madong buntag sa tibuok kalibutan, Marso 8. Marso 8 na karon, birthday ron sang sisters Katipunan, Sister Lita, Burato Gara. Sa isang ka 53. Oh, 50 di ay. 53 ni doon. Da kay mo malagi Waserly nila Kautos Cortez. Ja. Laskiya gibilin. Ingon lagi pangatuon ko kuno ko alas 5. Di ko masado mga tukba ko kay nagpatrabaho pa ko. Patiwas pa ko og natop aring ubos dapit. Sumpay-sumpay na laman tong mga daan nga sin kay wa gid pa ko kapuno og bag-o. Ana balik. Siyam ka piligo nga daan gisumpayan ra og daan kuan og siyam ka unta ka piligo nga bag-o, wa may bag-o. Taklapan na magdaan ng gipalansang kaya taklapan naman itong nitaso mga pa siguro glansang kaya mo lagi sa 8 na ron kita 18 na kasal ni Purami kung magnapukad daw excited na mi sa kasal ni Purami sa naisuon sa Manila, Cebu na yung mga bot. Ano naman na tiap-tiap paghang bay. Nakikidaan na rin gamay sala-sala palang litag di mga lang sa pikas. At least mahala na magsinalmon. Anang sabunaha ang salamat sa katong nag suwaybay sang vlog o katong nag kuan namay ng hatag na pang hinabang ginagbay pang sin. Nasalamat yung tanan. Nga tonta. Bigong panagdanan magapaw-apaw kanunay. Kaya sa yung kabuutan. Sa yung kamalumong kasing-kasing. Kapag baw karon og mga tubakos Katipunan. Hindi ni may bawaan. Kung sa orasan yung humanin ng trabaho. Mga tuko. Katipunan. Kaya malagay ika-50 edad. Sang sister nga ika-4. Ika-4. Sister Lita Burato Gara kada si Jamay Way channel na mga igsuuna o katong si Hermelita tapos Manila o si Rosalina wato i-channel sila hibaw naman siguro mapisa mga igsuuban nga Way channel murag ka na si Ja o si Rosalina o si Hermelita o si Sister Lita wala sila channel hindi kami namin gagmay kuan namin channel tao, salamat. Di sa Cortez, mga pasubo, kung nila niyo oy, pamili, nila niyo manang Linda, o ni anhing manang Linda, wala doon ko makalilit nga sa kabisi. Pero asang giyan po, matagabi, asang gihandom, kasi sang kabutan. Kaya so, pas dato, das December, kakita mo siya musang vlog, nga si mga say nang ipanghatag na, sa wala sabi magkakita personal di kas paghatag kay ang busy nila ni Gaga nila ni Maninuel o ni Tita oy condolence na naman pero kitang tanan at tumututa pa doong pero nasang kasing-kasing si Manang kanunay murag mawa si Manang murag wa mamatay murag nagihapon labi na makita ko sa isang mga gipanghatag na kung mahamduman lang sa una, aling kabutan sa una, sa tukos ila, mga lakaw, mga tumitaglaran, mga anbigawas, mga tumigati-atihan sa una, gamay pa na MG Jilwing, gagmay pa na sila, Sisan, mga tumigati-atihan sa una, mga kami Serlin, kay Luz Manang Linda, di ako silang poder. Sakit balandungon, pero saan? At tumatatanan. Og Tiras Miri, pasensya na dama ko kalili sa haya ni Manang bisag hatid na laman just dang kuan to hangin hana hangin nagyapon ko ni ja asang giampo tagabi kaya nga sa hang paminaw si Manang murag wa man mawas kalibutan murag magdaman gihapon pasubo na lamang ko ni dong tanan kibaw ko napod si kuan na Zipre kay bawang ko si Zip Kamuraman Gaga si Rosemary
Si Ziprik, si Manoy, duha-duha raman mo. Pata mo makaigsuon. Pasensya. Saan taman nga. Kuhaan mas malang sa Ginoo. Hindi kita kana atong patapadong. Nga doon lang po sorry nila nga ako makatambong. Atong time bisag dugay-dugay sa manang gihaya tungod sa busy. Sa timingan po to nga si Paul diha pa gibati dili ni Uli Cortez o dili ni Uli Galicia mawad ko makalili kayo. Wa patos Paul diha gibat, wa patos Paul uli dari makalili jud ko kay mahna man ko diha. Ako makalili pero sang hangnahana naragpos manang sa tang palibot. Mao nga atong tanan pa dong. Happy birthday, Ate Steph. Sabi. Happy birthday. Kay mo banta. Gatagbi ko. Happy birthday, Ate Steph. Happy birthday, Ate Steph. Happy birthday, Ate Steph. Happy birthday, Ate Steph. Oh, muli pa din sa Liana og kuan. Salamat day. Muli pa din sa my birthday kay mo kanta. Nailin. Ah, Love you, Nailin. love you day. Nagkaanak ka? Hamas kiya. Marsa Liana muli pa din sa my birthday kay bisag makanta la si Zal sa di makangadto. Mukanta dun si Za. Kalingaw lagi ng bata. Kapit na ba ni muli gid sang inahan. Excited dahil sa mo sa inahan kay magpaluto kung si Za kuan katong pancake. Kay ganahan ko si Za. Mga alita dias. Alits. Ang dami nag-pancake sa Liana kay ganahan ko makag-pancake. Sige nga magpaluto kung si Za mama og pancake inigabot. Ni mo dari pohon. Mo din lutuan kay ganahan din sa pancake kuno. Kaya dari si Takya na duk-duk. Si Kya nagduk sama ni. Dali na habi ko para sa birthday sang isuon. Oh, tayo. Ko agdag angang nagduk-duk na sige. Mani na day boy mo taping di na day bukayo. Kayo. Ano na ba kugikan na kugikan ko garden. Agang man ni nagdag ko pagduk-duk na agduk-duk dali. Kung ako ay ko nang tingulad. Kana. Karon kya. Pili ka ng papoy kutsara. Ayaw, kumakin ra. Kutsara kyang na kyang. Aga aray, kutsara. Sige man dali. Kuan. Isa man kag mani prito na ni daan. Parat ti ay way manina. Hindi ko ganabi ko. Tingnan ko. Kiyan sinang tabang na magag isa man dapat pino pagalukduk. Ada. Ah, masih pun daghan ha. Ha? Kuha na pa ni ba? Lami day. Dan nagreet na kang imo ate. Hagbay. Hagbay ko sa nagreet ako wahidi ay. Meron ka lalo eh. Nay kamutan na isang gasa okay na nay. Saan man eh? Okay man eh. Okay tayo. Siya. Kato ko mo. Ini wa matunog. Kami kaya. Mali na pag bawal. Dagko ba kadukduk? Ay, ang bawal yung peanuts. Sila ko sa kabuo kawas. Talagi bi ko na way peanuts. Ko lagi. Sabuan lagi. Akdis. Ang anak ko dag. Ay, sa kag peanut nang luto na ni Dana. Kaya hindi ko makabiko kay dali-dali alas stress na. Narasag ang biko. Sakto ko maron. Bisa amli ka ganyan ah. Tuod sa nagduhusin nga. Pinapanday. Pamis kaya kay nag-ilis. Bo. Ban katil? Hunga magapon dako dagto. Nanay hunga ba lagi na agka na pa ng kuan. Bagkop tangan pa nagpatungag sa kapail. Da ipit sa kabilay. Kanang block. Lagi bang sa. Ako nagkuwang. A few moments later. Sister birthday pa ni mo. Magitusok lagi na may tagtag man tay lagi. Di na. Maniki ba hani man ni? Maniki. Pitik-tik. Kataas to. Happy, sini happy birthday Mads Esther from Nina. Sa. Duha lagi Charles ana all duha ihatag nga cake. Mads. Yung kumads. Mads, be shout out sa bitch. Shout out sa Rato mo gadi? Ha sa bato mo nang Tagaputi. singan. Anak ni Apo ni Insong. Ngajing kuan anak ni. Anak ni Balas. Balas nga talina. Iso ni ng Rupina. Wag kay Liza kay tagapikas. Ayan, may mga Lagi. Kantawan mo na ko ni Witness mga ba? birthday. Sige. Oy, Kanta. Kanta niya na. Kailan mo pa ikaw. bantay ti basig baksa nagsuod hati. Nganan. Isa ba itong kusinero? Hello? Kuya ito sino? Michael. Michael. Lalo kasi buka niya kusinero. Mga bata.
Uk basa terong sinabot ah. Kamay Gusto kini sige. og ka. Ay me. Mao kisa ni isa. May namin ito na ron. Naway. May namin ito na ron. Kasi TV. Kuya Lister, prank Nakaita daw, ko po Kuya sila. Lister, Kuya Lister. Sige pa slow mo dyan ay. Sige hilak din balik 1/4. Isa. Kuya Ate Esther, kuya mo na si Kuya Lister. Hala! Kompleto! Aisa! Grabe! Kompleto sa gangan. Ate Estrellita, I love you. Ay sa Antiri. I love you, te! Salamat, love you. Aisa! Kompleto ay! Yan na ba rin sarili te? Ito! Dumalil day! Oh, sa Tiguan ka mong spelling, spelling ka mong spelling. Alate mo sa kay Baute, sa mga No, naghangan tinuod. Bitaw, di ba te? Sos! Ako nga, pag umangkan ko, nakasayod ko. Ikaw, igso mo. Ano kong ilro sa? Brunei. Wow! Mama Esther! Para lami yun. Lalas lagi natin. Uy! Isa man na. O may... Michael siguro ni. Sure! Isa pa mong gibatit eh! Please po ikaw May tawag, Jay! Day! Kuya Lister, Ate Esther, kuya lagi mo na. Ay, hindi. Kuya Lister, Ate Esther. Dapat! Kuya Lister. Litson. Kuya Kusinero. Kasi ba to? Kinakasgang. Kuan. Basta! Sa manggiluto ni mo, Kel. Uy, long. Anak, last namin. Kinakasgang kuan. Panganay ni Estrellita. Di makitaan kay nagkuan. Nagtago. Kumasok ka, kuya. Si Undoy. Ano yung panganay ni Estrellita? Burato, Gara. Ikanis kuan. Ikanis sa barko. Kita ba kayo sa barko may muluto? Karon pa. Siyan. Pagkalangawak ka magpagkudan. Dito, mukwabot dyan eh. Ipatang nga na. Di mo bitaw, di mo Di na kung kuha mo ng karton. Budbud ba silang komunika? Di mo nabi ko. May kami dubos mo ni kabadlong. Ano naman? Sinagot tahawin ah! Nam situ. Oy. Hindi ko na mo kay nakuha ko na siya kami. Iba kong duro. Tapos Michael, nakatawa sa mong Michael. Dapat sa mga ano, nalagkuhan kay. Kuya ni pagmangkan kinakasgan oh, kusinero. Kuya Michael. Ito nga, nang Kuya Madrid, Kuya Michael. Nang ginukumad di mo ipangita. papagali kay... Niyanghang na. Sabi. Sure, karton kay. Nagkuya naman naman karton kay... Kanang lami-lami. Pwede rin mo mo. Kel kasi gatimpla na ikaw. Asa? Kanlobya. Sa kuyawa. Lagi. Force ma? Nanti dyan. Kanang pong di man dyan. Hijak. Alright. Hijak. Dali na. Tapos niya po to po sungay. Wait, kuha sa ate be. Pidugay. Ate Esther. Uy! Ate Esther. Wala na kay wasing. Ate Esther. Picture mga po, mayar, apel. Kaya na ba ito eh? Apel yun. Ilan ko na? Dali. Mariano! Kaming lima. Di kami sa Mayor. Hindi ko man. Kaya mga bata ko sa Mayor po. Pindir mo na. Aga mo. Agay gindir. Eh, na, di ba? Una na nga na. Sige na han. Bigyan pabarug. Kapahigda. Picture sa mga apostohod. 1, 2, 3. Easy lang. Smile. Saganahan. Birthday celebran. Uy, dis undoy man di ay. Sa grabe undoy. Ipatunong sa tiil. Asan man sa kay tatalon man na. Picture ano naman eh. Dahon ra man lagi natin. Mga bata, si Dito ng Til. Minsiyan, si Dito ng Til. Ha? Kaya, Wala ba kaning bliss? Making bliss yung uncle? lami lagi ng... Lami lagi ng babudat eh. Kinakaani niya. Kinakaani nga ako ulit siya na dahon. Dahon sa saging.
Nakay, nibog simod ay. Baboy Bisaya ni? Nibog simod. Baboy Bisaya ba? Di, kaya simod. Bisaya na. Picture na. Picture na, dali na picture na kay. Kuha na lang ito, kawatan na. Picture na mo na. Baka tao ka. Michael. Picture mo yung mama Kel. Yung mga anak. Yes, ma'am. Ang mga anak. Wow, Inday, sexy ha. Wow, sexy ha. Prinsesa. Ang pahago. Ligo ka rin? Wow, may ligo. Grabe kay kadagana. Uy. Sana ulit. Candela. Nexian. Kaya. Hoy, picture sa mga Anakis. hindi lang tanan. Namang sa tanan, kompleto man. Kaya. Kel. Picture ko na yung mama, Kel. Ning grasya nga gihatag mo kanamo Lord atol ning kasaulugan sa ika 50 years nga katuigan ni Esther. Lord, among gipasalamatan kining tanan Lord. Kasing-kasing among gipasalamatan. O ginawat Lord nga tagaan mo pa siya o daghan pang mga katuigan nga mabot siyang kinabuhi Lord. O tagaan mo siya mayong lawas ba siyang pamilya Lord. O kining tanan Lord among kinasing-kasing nga gipangayo pinagi sa bugtong anak nga si Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Sige. Kainan na. Kain na na! Asaw na, inja. Tatara sa... Roy, tatara ni Roy! Ano kanila na ni? Tatara. Hi guys, welcome to my vlog. Roy, ikaw kasali Roy. Tatara. Uy, si. Di ba pa? Wala. Sige. Kainan na. Kain na na! Asaw na, inja. Tatara sa... Roy, tatara ni Roy. Ano kanila na ni? Tatara. Hi guys, welcome to my vlog. Roy, ikaw kasali Roy. Tatara. Uy, si. Bay nila ba? Day, picture sa aming manang day. Anong diriyang? Durian ko rin. Nang gig na. Day, picture sa aming manang. Istorya, benang. Kamay siya, o nga. Ningan ka nga naghiwa na kasi mong biko nga gihatag ni mo ni Ate Esther. Salamat sa imong biko. O nga na nang. Ay, no, may lang nagasa. Salamat. Pre alay imong mata. Salamat sa Upat. Pre imong mata upat. sa mga donors, sa mga cake, sa mga putumaya. Ay! Ay! Ay, kita ay. Sabi. Sabi. Kasi pag midari ka sa mga kape. Imo! Ay, nakidit ka? Okay na lang. Irag sa nang. Ating palabis gibatay nang. Nani? Nani yun? Tara na.